alis po pagkabot. Kajan. Apa ka malikotan? Nang alas bo. Asa so isa ra magpalabi na bre makatutog ni. Yan! Palabi kay Bumi. Ay tilaw ka ay. Ihungin sa kay sa kay luwer maulian ang ijahang pagka masulubon karon. Maulian na mamiso. Ay oh. Kaya kimiso na pala kami tudos na. Bawal Tapos na kimiso. Bawal na. Pwede ko manghuam dali kaya magdong nga mystery suot. Ano nila? Pili abang. Mo na lang magdito. Joke lang. Ang sama na anak. Pili lang ang wait di kayo. Hindi mag-cute food. Food. Kuya, ring file lang sa nina. Oh, alam mo natin kapag dagat eh. Uy, dagat po ate. Ako ko lang sige ko. Mga bajihan ni. Ato, julog kay nga na. I-relax ra nang wait. Basa man. Jarang ini. Nang badang blues. Ato tila iting. Salay! Ako na sa nila ni mo na. Tingin ka sa tilain. Tilaan na po. Na. Nga gamay. Hi guys, matong hapon. Sama yung namin siya. Ay, dapat din sa. Dari sepuluh minit pasalamat ko guys kay. Na, kanan mina, sige na nina. Gambunan di, nambunan. Nawisikan. Nawisikan na. Kundi mini. Sige ka na niya di. Agi kan dito sa nyunyot ni. Siguro ko naman dito sa distribute ja. Ako naman na siguro may ang pabrihan sud kay. Ato na play si Ja. Be kay mga duko na ning sikulit. First item, sure ka ako? Yan pa ako nun guys. Burberry, sana all. Laman kaya ron. Kuha te, kanite gamitin na nimo te og maligo ka, ginalasan para mo. Ato lagi kulub. Oh, di na po. Pwede sa mga Di, kumot ni siya nga pangpakuan ni siya. Maligo bitaw kay ni ka. Gabi baron, nga na. Ano sila lang? Kadung ka matupar, fresh, mo ni siya. One is the humot ni siya kay kuan na perfume nga shower gel. From Burberry. So, yan, sana all. Abri, laro pa kita. Salamat sis. Ya sa New York. Gabrihan pa ikaw pa yung mo. Kapi magabri. Hani po na yung tagaan ka po naman. Ano ito? Ano? Para sa mga trusan. Iyaw pa. Basta kay Bri. Trusan eh pa. Ano na magkaroon ka na? Uy, pag-ilam ko na mo, be. Kay, nanarin na. Unboxing. Kagumot ni guys kay. Taran magdadari na. Pawahiran natin. Kay, pwede ganahan ako kaming sunod. Next item. Mo ni kang ati Prodelis ang abahin, guys. This is for Nene. Madurin na guys. Abangin ni Zuratos. Okay, just Nene. Dani mo. Malipay tapos Nene. Dani makakuha. Salamat ka sa Nene. Sakto dyan yung Nene. Kinaling dako na pala siya. Nice. Nice. Spider-Man. Spider-Man. Halo be. Ato sa ning pilon kay ato ni sa ila Nene. Malipay sa Nene. Oh. Next item we have for naman nakasuot na ni Nene gihapon. Wow, ka nice. Bagay din ni Nene. Di ba? Dako pa mo ni no, labi na to. This is from Calvin Klein. Pwede ni Nene pang lakaw. Nice. Nice. Next is we have women's multi vitamins. Kuha niyo siya guys. Wow, nice kay award-winning taste. Wow, excellent. Made in the USA. Paliwa, paliwa. Atilaw ako gamit eh. Atilaw. Atilaw ako gamit eh. Sige. Ano ba bulgam na? Babulgam. Supplement, babulgam. Ang sana dyan na daot magkajat tumutok. Ano ibang gulo? Sakay mo tilaw ko kay ako may gusto kong ating paabri na rin. Ay, pahimos lagi gayon. Kaya mula ko na nis ate. Saan ako lakaw? Dari na dapat sa... Ngita ko silang kapalaran. Ano ba kapalaran na naras puti nga. Tapos bagul. Mana, di mo po ka. Naras, kamuhag bagaw. Hindi na kapatid ako ko dahil. Dosa kay mong lima abri. Nabay sa kutibi ko, majilig ko ko. Kanina ko ko, arang kahumok, kurang panit. Ina, mabawag na dun. Na, kas arang kuwang ate. Na, aram din na. Ka nebe, direksyon. Ano, majabo na? Push and turn to open, ha? What? Nagiguro pa. Wow! I'm so excited! Ato si Moto ko sa baho. Eh, pang din na, Dres. Ano, ito ganipiti naman to.
balik ito. Balik sa idon, tago-taro. Pwede, sarang na yung pwede. Limbaro. Ano dito ba? Sealed pa siya, guys. Sealed for your protection. Uy! Ba? Sealed paghapon, grabe. Oh, werte. Kaya itong basura, tika sa bantaran is cleaning committee. Ay, isa. Unawan ta. Hindi ka sa mamulya. Kinahanglan mo kunik ilupa, te. Ikaw, te, kayo, hindi mo kukuha eh. Ay, kana! Uy, hala, arang humuta. Tika mo di alyan na kayo na itong pangkil. O, mananghilin! Patilaw pa nga na, iluoy po siya. Tila-tila, tres, pagkasubangan na. At kapag siya ang kuta lang ka. Nang, imo tayo, halang humuta. Lami, ano? Uy. Ay, Si Ali ko no, Ali. women. Abutin mo na. Nga ulit, i-close ka mo? Yuro. Ako na ka, pero. Diwa. Ano ba na? Makani? ka nandiya, Bi. Makani vitamins. Vitamin C. Kapag ito pa ito kaliyan. Masarap magpalabi na ba makatutog ni. Yan! Palabi kay Bumi. Wala na sa una? Ay, tilaw ka ay! Ihungit siyang isa kay Luwi, maulian na niya dyan. Pagka masulubon ka ron. Maulian na dyan mamiso. Ay, oh. Kaya kimisong na pala yung kaming tudus na. Bawal na. Tudus na, kimisong. Bawal na. Lami kayo! Kami kayo. Salamat, Okay, sis. next item. Yan na. Wow! We have Darayin niyo po T-shirt! T-shirt dress na. Ay, Yan. dress! Dami na kaswat. Yay! Lord Delisa! Ang ate! Yan. Galing nga rin. Bakit aning tiri may ngutag ti angkor? Te! Uy, ate tir amang nani ate. Di mga bata. Ang ay di pare sa imong Chanel nga sapatos. Uy! Naku, nga lang kalbing clan food. Ngay nga ni? Lami pa rin ka nagsinaw-sinaw. Sino bukod pag dyan ha? Na, tanaw ka ho ah. Karami nila may alagay. Dali, patanaw sa lami. Ang tagal Tilaw mga ako bata pe, kay Kuwan. sarabe. Ang bata man eh. Pagdiro naman ka pabitaw buti. Di pa man ko yung batigo batawa mong tigwa ko di ko Kasi makaana. ba contaminate ni? Ang jugod kong bunso. Hati. Ate nga jugod pasang. Pareha rin mo ko. Ay, pareha halal lamig isat sino-sino pa pareha ka lamig. This is sinaw-sinaw. Ang bata mo din ka na ta. Aga pag tiguang hindi mo pagdaga. Lisa. Sinaw-sinaw. Sa Salamat. kanila. Te, pwede ko manghuam dali kaya magdaw nga mystery suot. Ako nila. Pili abang. Mo na lamang dito. Joke lang! Ate Flodelisa. Hoy, kayo. Multivitamins kuno, isa-isa na kay Ate Flodelisa, pakpak! Uy, pakpak mo! Ano ka sa points? Next item we have... Uy, ala pang sabusbugan. Sabo na. Shea butter. Pang sabon ito eh. Sa may lagay yan na. Diyan na po yung susunod ni guys. Ang gabi natin. Kalagang takot, kitkilan. Ngani Arabic na magpilit-pilit. Kini guys, sabunin siya guys. Para sa... Yan na kang manang. Oh, yan ito naman Ay, ay. mga pagtituan ni. Agay, dang! Ayan na, sali, pagtiguan ko rin. Yan na, nag-iimoy nga rin. Awit kayo na. Isa yung mong ma. Ang ika. Ay, isa na. Alar, bumuta! Ayun ko. Wow. Sama na pag gamit. Sabo na. Sabon sa naong ni mo. Unja, kani pares imong kamot nga nangunot na. Aron mo. Kamot ka pa imo. Iso mo magkamot ko 60 anyos. Paano man ni ka nang Ang muka. palyado na. Muka ka, Jo. Scented na. Ano mga kadiha? Walang namiya. Kay daughter taon kay. Shea butter kay Renas Bokino. Lami mo ng shea butter. Kasagaran sa mga pang-beauty Away nila mo na sinina. shea butter ni Yung bitaw ko nimo kasi ipahin. Oh, next item. Dara ka mo giho. Max Studio nga. Nasaan na yun? Metallic man yun. Magsigaw-sigaw na yun. Sige, Kuha sige. ni, mawalik ka ng lip gloss ni Sita guys. Mawalik at nga nito sali guys. Yeah, wala rin ulit. Bisang to na ija. Mga akong kare kaya nagkinaw-sinaw. Ano sila Lip gloss. Man si Entertain Eder. Pagmasuri siguro na. Atrak ang simon. Asa po sa Marjorie mo. Laag. Ato na naman Rosalie. Ruminjog sa sugal. Naran doon sa kaninang gagmay gihatag ninyo at end. Nakay bata yun. Pambata. Hani ba hindi man ipakuha ti. Ano ito yung mga wait? Paano sana? Paano sana? Kanila, hindi dira mag-sila. Gusto kayo mag-isip ti. Ang gising na na. Alam mo, ang pinapalitan ka na sila na yan. Among ipapintan, ma. Okay, guys. This is it. Tadan! Wow! Like, ito ang nag-abrihan kayo na yun. Pili na muna na. Itong suwatan lang, babe. Yan, itong i-swipe. Dari sa kamot. Ito sa color.
One. First Ano na to? item. Yung papag, mama? Wow! Ano na to? Colorful. Nanay mo yun kay pangbata, pangkuhan. Morning. Ito, haray mo yun. Good morning. Haray mo. So guys, sakay mag-swipe sa amin guys. Wag na ko aling. Ka na. Vitali. Ang mama dyan yun. Ang mama ni tanan yun. Ang ate dyan yun. Dahil ko tibi. Ikaw sa mama na di ka. Di kaya kinang kuha na pang mama. Rasa, ginato kayo puhun ka. Kanilay. So, Wala mo tagi ko na kapaniwa pa. why kuha nang, why makalubig sa imong mark nang. Naman kay Mac nang. Kasi Mac. Wow. Bate? Marag, pili dan. Tupig ka. Uy, ako nang sabi. Ano ba ito naman ang galis po? Pagkabot. Kakajab. O pa ka malikoter? Nakita ng resbo. Asa suwait na yung ta? Kani, huwag ako'y paggamitan dani. Ibatang ni nasa hang eyeshadow. Di mo git para white day. Hindi mo tanong nagkuan. Pwede rin ni eyeshadow. Ano na mo ha? Eyeshadow. Sabi mo yun. Picture. Di ba ni mag-eyeshadow? Ngayon na ba na? Matabunan Ngayon pa. na. Pigeon. Wangi na yun. Di, lagi ka matabunan. Pwede lagi na. Hindi ko na ra. Bulog ko. Lagyan mo na yun. Lagyan mo na yun. Kumugay, oh. Nawa. Wala lagi. Na pwede. Tatawa din. Mura lagi isang pag-agta. Ito, nice ka, Azoy. Hari-hari, te. Ugari. Kaya ugari sa lipstick, magsinusinaw mo na dyan. Ay, butang sa hanggang siya. Atay para tibi. Oh, pangit pa may lagi mo rin. Yawa mo ba butangin na. Di, sa kumutang. Kay, Bali. Dapaplar. Bali ang Ay, di ah, malay Japon. Kaya, okay ka na din. Ako na lang ulit. Kaya, yung mga shadow. Okay, di ka bukuha na na lang. Kaya, sa mga hindi mo ka mag-shadow, ah. Yung bitaw ko siya do ko. Yan na. Sige na, next. Bali na. Okay. Ako pwede na lagi sa color ah. Yes, mga shadow. Bantay, kita ni mga shadow. Bantay, sige. Pwede na lagi isa na din mix. Ah, pwede ra good. Bantay, kita. Yari mo cellphone niya. Yari mo sunod. Paano na si Jolly? Pilot. Pwede ra gamitin sa kanya. Pwede naman na sa buha. Kana pagtiguan. Ah, naku sa'yo, Mac. Di ay, para silas manang. Light, agi, huwag ka man kay Red. Mansi man ang gana naman ang pinadarpe. Mga. Oh, nga gabi. At Ang sama na anak. relax, ang wait. Di kayo. Hindi mag-refuse food. Food. Kuya, pang dagat sa kulo ni Mac. Oh, alam mo natin kapag dagat eh. Uy, dagat po. Uy, ate. Ako ko lang sige ko. Ang bajihan ni. At julog kayo nga na. Relax ang wait. Basa man. Jarang ininig. Nang pinaglit blues. At tila iting. Nasa lagi. Kung nasiksa nila ni Kuna. Tinggal sa tilain. Wala, ano po? Na. Nangagamay. Ya? Nalay, terus siya. Alam eh. Love you, Trusale. Love you. Balik na po. Ayaw ni Hawiro. Magkakit ka na ha. Nice. Mga kabugawan. Natural shine. Ah, okay ra siya. Pang natural. Dami pa siya. Nagagtang. Airport. Be. Dapat dyan, dapat. Kasi ito tingin mo ang kwan. Tingnan mo ang ate dala. Pwede ka naman na ulan. Pito. Kuha na yung may glass. Tama. Gopal. Eh, kaya kilay. May kilay-kilay na. Hindi, masarap na ang mga nagpun. Nice day, puro di ay. Sa nailaman. Ay. Buwag mo na. Minatay. Nice! Next item! Isa ka sakong M&M chocolate Twix sneakers o M&M pan size nga choco mix chocolate o peanut. Isa ka sako din ha to please. Dito lang ka parang nis mga bata dito sa Pikas Pario. Yan ang awat ka doon sa ang bahit yan! Awat ka doon! Kayo. Okay, Marta. Daghang nga itong salamat. Salamat. Salamat ka sa masipang pagpag. At nagahan kayo. Ate M. Mabless yung sukam. Yapin sa ito pag-ampo ka muna. Tatagaan pa kagdagan ka adong grasya, libo-libo milyong grasya pa sa Yay! umabot nimo. Eh, kung na naunag rin yun eh. Ala na